Hi guys! Welcome back sa ating channel. Nice kayo mga teddy bear guys oh. So 14 days na lang. Valentine's na pod. So kabalo mo kung sa istorya ning tulo ka buk teddy bear nga naa sa ako karon guys. So unahon nato ni Violet no. Sa una, kaning tulo gikan ni sa akong uyab. Mga uyab. Pero sa kada usa, akong gitagaan og teddy bear. Unya kining Violet sa pirmiro na akong uyab, pagka Valentine's jud ako siyang gitagaan og teddy bear. Pero before na ako siya gitagaan og teddy bear, nangutan ako niya og unsay favorite color niya. So ningon siya nga violet nya with pink. So mao ni akong giregalo niya guys. Mao ni nga teddy bear. Pero mao lagi na kay wala pud mi magdugay niya. Kay di ko ganahan og bata-bataon man gud guys. Ganahan unta nako kanang seryoso. So sige man siya kuan kanang uyab may niya, uyab pud sila niya. Kanang usahay makita na ko siya nga na siya ka-chat-chat lain niya. Kanang murag wala siya panahon nako ba. So mao to nga ako lang pud siyang gitagaan og chance kay kabalo man jud ko nga uyab pagud mi, wa pa ko'y rights niya. So mao to nga pagbulag jud namo, akong gipangayog balik niya ang teddy bear. So iya ra pong giuli nako ang teddy bear. Kani mao ni ang giuli nako. So ang akong purpose dili ingon nga akong gikuha kay kanang kuan, kanang ganahan ko nga maakuha ang teddy bear. Ang akong purpose kay kuan pa biya ko, dili biya kanang di biya ko daghang kwarta. Napod biya ko'y pamilyang gipadalaan kay ako nanarbaho ra biya pud ko. So mao to gihatag ra pud niyang balik ang teddy bear. So salamat kayo to. Pero ang ako yung purpose nga pagpawi na ako sa teddy bear kay kabaw man jud ko nga naa na po'y maabot nga lain. Kung may nalang ba nga dili po ko makapalit. Dili na ko makapalit og lain kay mahal-mahal ba pa ning teddy bear. So diyan niya laktod niya pagka-istorya niya abot na gid ang usa. Pag abot sa usa, so nagkauyab na pud mi niya. So medyo na in love jud ko ngayon ato niya kay kuan gud kanang medyo caring kay siya ba niya, gwapa sad niya, taas sad niya, sakto sa gyud siya og height ba. Pero mao to nga nagkaduga ako sa gito siyang giamiga. Mao to nga pagka-amiga na gyud namo, dito na ko nisulti niya nga na in love ko niya. So mao to nagkauyab gyapon mi niya. Dayon mao to nga niabot na pud ang hapit na pud February 14. Ako na pud siyang ipangutana og kuan kanang unsay favorite color niya kay ang akong una-una basin niya og moingon siya ang iyang favorite color is violet. So di na ko mapalit og lain teddy bear. So kay ningon man siya nga ang iyang favorite color is brown. So nakaana jud ko guys nga ako siyang ipangutana og kanang no ba jud kay laing favorite color ana? Pwede ba duha imong pilion? So niya siya nga siya usa ra gyud ang akong favorite color. Niya na siya nga nako guys. Na kay plano no. Ko wala uy. So gi-surprise nako siya. So nipalit na lang jud ko og teddy bear nga brown. So wala jud magamit ning violet. So mao to balo kag uyab-uyab, ana. Balo kay maupas ra man jud ang gugma basta batan-on pa ka. Yan labi na makita siya lain. Na ilain mo kung kuha niya. Mabugnaw man gyud iyang gugma. So mao to nga ako lang po siyang kagawasan kay na may chat-chat niya. Nakagusto man po siya.
Mao to nga iya na lang ako pagbulag namo gyud. Ako lang gihangyo niya nga iyang ibalik ang teddy bear. So mauna ni ron. Nana ko ang brown, nana ko ang violet. Ya, gugmaan man ko kayo niya ato guys oy. So dugay jud ko naka-move on ato. Wala jud ko naka-move on. So akong nauna-unaan nga akong lingawon ang akong kaugalingon kay taud-taud pud ba ako nga wala nay uyab tungod lang ato niya. So pagka taud-taud na jud kapila na ka niabot na mga pila ka mga tuig na pud siguro kapin guys. Tuig na pud siguro kapin. So dito ko gaisa no nya namili ko dito og mga kuan, namili ko og mga sinina. Diyon na may kasunod-sunod akong babae kanang six lady siguro guys ba. Nagkuan siguro ba. Na may namili og ni ana dayon ko. Ni ana ko guys nga. Pili-pili ko og kanang sinina. Na may sunod-sunod na ako ni angon man nga bagay na nimo sir. Nya pili-pili ko guys kay mahal-mahal ba pod. Sus pagka ikaduha guys. Niadto na po ko pikas lain na pod. Namili na po garsones. Niingon naman sad nga bagay na nimo sir. Bagay na nimo sir. Nya mauto nga nalugay-dugay nalingaw po naman ko. Yan na po na lang ko nga murag bagay man siguro tamis. Puto nga kinataw-an na imi guys nakataway mo. Moto nga dito na ngayon ako sa iyang kuan Facebook number. Ay sa iyang Facebook. Ngayon po ko sa iyang number. So mao to guys nga nagkauyab mi ato niya. Unya pagkauyab na mo ato niya guys. Niya naman siya nako nga kanang ganahan jud kuno siya pirmi mo tan-aw og panda. So mao to pa Valentine's Day. Girigalingon dai nako siya panda. So pagregalo na ako niya og panda guys. Mga 4 months to 5 months naibalan yun ako nga kanang minyo uno na dayto siya. So ako siyang giingnan nga kanang okay ra nako nga minyo unon ka. Pero palihog lang kong uli. Ako na lang kuha og balik tong panda kay tuit ba akong palit ato pero mo to guys nga iya ra pong giuli ni panda pero okay ra pud nga nagbulag nakabulag man to niya to pero nakajugjug man tag ato niya. Pero mao na to. Mao na nirong story aning tulo ka buok ka teddy bear. Unya wa pa gyud mahuman guys. So nakakita na ko mao na niya akong napangasawa ron. So sa pirmiro na ako pag uyab na mo pirmiro na akong regalo sa akong asawa. Wow man jud siya kalibutan. Kaning teddy bear na violet. Pagsugot niya na ako ginagaluhan ako siya og teddy bear nga violet. Unya pag mansari na mo guys giregalo sila ako ning teddy bear nga brown. Nya mauto nga pagka anniversary na mo akong regalo kaning panda. So karon guys nakadya po ni diri ron. Nya walay kalibutan akong asawa. Di nawa nakasave ko. Wala ra po ko nakapalit og lain. So guys, thanks for watching. See you in my next vlog. Bye bye. Happy Valentine's Day.